divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Matod pa sa Proverbio 16:7, kung ang mga paagi sa tao kahimutan sa Dios, mahimo niya ang iyang mga kaaway makighiusan ang kaniya. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking tigpaminaw. And yan sa bang tulumanon nga giuluhan the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon ng makiguban kaninyo sa mong tulumanon, si Veritas. Naginaot nga naghapon kamo sumayong panglawas aron andam maminaw sa mga pulo nga atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Ay mo katingala ngano nga naatrasar ta no sa pagsugod tungod kay nawala nga itong kuryente dire no. Bago lang yun nahibalik. O ganiya, makapadayon gihapon ta. O matugay-tugay po ta, mahuman, no? Maatrasar po ang itong paghuman dinhi. Kay ang advice sa manager at gihapong himo ng programa sa usa ka oras. So ang uban pong mga programa unya nga musunod, tilantar po, no? At ang igihapon ninyo ang mga programa nga musunod na ini magkuman sa usa ka oras. Kagahapon atong gikasaad kaninyo nga atong ipadayon dili ipadayon atong sugdan ang atong bag-ong tema. May labot na sa The True Church o subatuod nga iglesia.
Kapan sa dili pa atong ipahibalo kaninyo, nga karong umabot nga Domingo, adunay paggahimuon nga pag-replay no sa tulumanon nga The Journey Home diya sa itong Global Catholic Network kung EWTN, no? Eternal Word Television Network. Namagoy tulumanon diha no nga ato gyung gisunod kanunay. Kanang tulumanon nga The Journey Home nga diin ang host mao si Marcos Gruday nga kanhi usa ka Presbyterian minister nga karon usa na ka Katoliko no mga suking tigpaminaw. Siya mo yung host niya ng mao nga program diya sa itong Global Catholic Network. Nganong kanunay tang nagsunod niya ng maong tulumanona tungod kay ang format niya na mao man ang pag-imbitar sa mga converts no gikan sa laing tinuhuan. Kagahapon ba to sa miyaging adlaw atong na kita gyud no kay una man ang internet live man gyud. Nakita na to Lunes bali sa ilaa dito no sa Amerika. Mga buntag to diri nakita nako nga ang guest sa maong program usa ka kanhi Iglesia ni Cristo nga ministro o Church of Christ minister no. Nga mao si Bruce Sullivan. Ug sa atong nahibaw-an adunay pag-replay sa maong episode karong June 10 Domingo sa atua sa may alas 4 sa buntag no mga suking tigpaminaw suka adlaw no ambot og magkasayo ba mugmata no kung interesado mo pagsayo lang og mata no alas 4 sa buntag karong Domingo og saksihi ang maong episode o salidas mong telebisyon no nga sa ka interview may labot na sa ato nang nahimong kauban nga kanhi usa ka Church of Christ minister ni karon kauban na nato no karon ano Domingo alas 4 sa buntag ngadto sa alas 5. By the way, alang sa bag-orang naka-tune in sa maong station no kay nawala man ta umtag kasugo dayon. Imo gatingala no nganong na dilantar ta tungod kay walay kuryente din sa station kaganina bago lang yun nakabalik o maong nakapadayon ta o ang uban pong mga programo niya dinis maong station madilantar po no at ang ilang ninyo. Okay no mga suking tigpaminaw dirita sa atong tema ato lang isentro sa ano sa background ani atong tema kay naghimo ta og background ay good sa full discussion aning mao nga tema nato may tungod sa matuod nga iglesia. Ato sang hisgutan kining pag ngalan-ngalan no sa iglesia mga suking tigpaminaw. Kay sa atong panahon karon ang uban nato mga igsuon ang ilang pamaagi sa ilang pagkabig kanato sa nagkariya mga tinuhuan. Ang atong nabantayan yun sagad nga pamaagi pinagi sa kanang ngalan. Nga kung mabasa ang pangan sa iglesia ipatuo dayon nga mauna na ang tinuod tungod kay mabasa sa Biblia ang pangalan. Pangasuking tigpaminaw atong ipahibalo kaninyo ang weakness o ang ingnon dalang dili maayo nga kanabang sangputan kung atong ibase ang matuod nga iglesia diha lamang sa pangalan. Ngano man. Pananglit ako no si Veritas. Way laing nahibaw-an akong buhat o trabaho kinirag yung pagsangyaw sa pulong sa Biblia. O gunya pamilyado ko. Dayon mora man yung na-master na ko kining pagbasa-basa sa Biblia o pag-share sa mga pulong sa Biblia. Di mo ko kahibalo sa kanang manrabaho diya sa gobyerno o sa laktod nga pagka-istorya di ko kagkwarta sa uban nga mga trabaho kay di kong kahibalo. Ang ako rang nahibaw-an kinirag yung pagbasa-basa sa Biblia o pagsangyaw niya dinhi. O gunya sao man ako nga kanang mabuhi ko. Well, akong gamiton akong huna-huna at kong ngalimpatakan. Well, sa akong nakita nga
Yes, mga tinuan. Namang yoy kanang offering. Na may mga kanang uban pagali tithes. Yeah, halad. So, may siguro akong gamito na akong nahibawan sa Biblia. O tingali kanang mga pamaagi saon pag pahibalo ngadto sa mga tao aron sila magkabig sa atong nahibawan gikan sa Biblia. So, siguro may ni. Maghimo ko akong tinuan. Dayon, akong gamiton ang pangalan sa akong tinuan nga pagatukuron nga kanagyong mabasa sa Biblia. Pananglit ang Roma 16:16. Gamatod pa ni San Pablo. Pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang Iglesia ni Kristo. Mayo nga ako ning gamiton nga pangalan sa pundok o relihiyon nga akong pagatukuron nga lain. Kay madaag yun akong mga tao na ini kay mabasa good sulod sa Biblia. Mga suking tigpaminaw, unsa may weakness, unsa may ingnon talang dili maayo ni anang puntuha, mga suking tigpaminaw. Ang weakness niya na mga suking tigpaminaw kay mahimo nga ang pangalan insakto naa sa Biblia. Pero kung ato nang susihon ang mga timaan sa maong matuod nga iglesia, naagyoy dili nato mapresentar. Unsa man, pananglit magkatukod na ko og laing pundok. Ako mao'y prime mover, ako may originator. Tungod kay maayo mapug ko manudlo, siyempre daghang makabig kay ang akong panudlo na sa Bible. Unsa man ang weakness kung dunay mga matuhuon nga maayo kay mo scrutinize ba? Sama sa kanang nas tagabangko nga maayo kay mo hiling sa kwarta ba nga kana dili fake. Well, pananglit dunay maayo kay mo susi mahitungod sa matuod nga iglesia. Moana man dayon pangutan-on man dayon ko. Okay. Brad, Veritas, atong sukdo na imong tinuan kung tinuod ba gina. Unsa may imong kapasikaranan nga makaingong kang tinuod ng imong tinuan? Maingong ko nga kay kining pangalan sa kung pundok Iglesia ni Cristo man, Church of Christ man, mabasa man Roma 16:16. Ug lain pa sa Buhat 20:28. Sa Lamsa version, Iglesia ni Cristo. So tinuod yun nga akong tinuan kay mabasa man sulod sa Biblia. Ingon dayon tong mayog kay mo mangutana. Yun siya. Okay. Watay supat niya na kay mabasa man sa Biblia. Laing pangutana, Veritas. Atong sukdon yung sa katinood ng imong tinuhan. Laing pangutana. Kanus nasugdi ni Kristo ang maong iglesia? Kanus nasugdi? Amo ingon ko, sa akong naibawaan, unang siglo man to, 33 AD. Okay. Uyan ko, matod pa niya. Okay, sunod pangutana. Kay niingon ka man, Veritas, nga nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo sa unang siglo, mga 33 AD, makapamatuod ba ka? Ay kanang imong gitukod, nagsugod sa unang siglo, 33 AD. Patay. Diyan na, bunggo na ko. Ano man, kay bag-ora man nasugdin ako akong grupo. Samtang ang kang Kristo, dugay na, yadto pang unang siglo, 33 AD. So, wala na, hagbong na. Hagba na. Bunggo na yung kudayon, mga suking tigpaminaw mo, nang di ko magtukod ako. Nganlan ako kanang na sa Biblia ang pangalan. Mahimong insaktong pangalan, pero ang ginganlan dilimaw, kay wala diha ang mga timaan. Laing pangutana po dahil ana, no? Pananglit, dili pa katong maong pangutanaha. Okay. Unsaon nato pag-ila pa sa matuod nga Iglesia ni Kristo nga kining naisulat sa Biblia? Yeah. Nga kanang nagsugod yun dito sa Jerusalem, mga suking tipaminaw. Kay sumalas Lucas 24:49, ang pagsangya usmayng balita ni Kristo nagsugod dito sa Jerusalem. Buti pasabot ang iglesyang tinuod o Iglesia ni Kristong tinuod nagsugod dito sa Jerusalem. Ugunya mga suking tigpaminaw, dala man ako ng akong na-research.
Ang kining mga tinuhuan karon nga naggamit-gamit sa ngan sa atong Ginoong Kristo, dili gyud nato matrace sa ilang pag-eksister nga nagsumikad yun nga nagagikan yun sa Jerusalem, mga suking tigpaminaw. Ako sa pangitao, nung asa na to, ako gitaw ng gihaguan kay mo naman itong tema karon, matuod nga iglesia. O panabana na ko mga usa ka semana kita mag-discuss ani. Mga suking tigpaminaw kay ayuhon yun nato pag kinibang balansi haron nga dili kita sipyat unya diha sa pag kanabang presentar kininyo sa kinibang matuod nga iglesia. Asa naman to? Ako lang yun ang gihaguan jud og print no mga suking tigpaminaw. Okay. Diara. Ang pananglit, ang Orthodox Christians, sa atong research, no, sa history, by the way, kung mo kuan mo, kana bang mo challenge mo nga sayop ning reference nga akong gigawi, well, mahimo mong mag-text or masulat baka dinhi, no, sa itong tulumanon, or i-address lang ninyo sa kanang itong balay baka, no. Ako raw niyang ihatag nga itong address sa kuan dinhi sa kinibang paghuman sa itong tulumanon. Okay, ang Orthodox sa atong nahibaw nagsugod siya na niadtong 1054. Ato pa ika-11 na nga siglo. Gunya dito nagsugod sa Constantinople. Ang hinungdan o ang kanabang ingnon talang mapasangin la nato nga maoy nagtukod niya na mao ang ganang gitawag niadto o kanato gani no karon kung mabasa tag history ang mga schismatic Catholic bishops, mga obispong Katoliko nga nisiak no sa atong tinuwang Katoliko. Mao na ang responsable nga natukod ng Orthodox kay dili na sila mo ilang ang Santo Papa maoy Supreme Pontiff o kanang Prime Minister sa kingharian ni Kristo. Dato pa wala sila mo ila og Santo Papa. Nagsugod ng Orthodox na itong 1054 niya dito sa Constantinople. So, kanang timaana, dili na maangkon sa Orthodox Christians nga sila gyud mo'y ingnon talang nagsugod dito sa Jerusalem. Yeah. Kaya nasugod ng ilang kausa niya tumang 1054 dito sa Constantinople. Samtang ang kang Kristo, 33 AD dito sa Jerusalem. Okay. Lain pa kanang atong mga igsuong gingalan natog mga Lutheran Protestants. Ang prime mover niya na mao si Martin Luther dito sa Alemania kung Germany. Niya to laging 1517. Di gyapon nato matumbok nga mo itinuod ngano kay dito mas Germany nagsugod. Samtang ang king Kristo dito sa Jerusalem. Lain pa kanang mga Anabaptist. Sa atong research, niya itong 1521 na nagsugod-sugod og tuyhakaw. Pinagi nila ni Nicholas Storz and Thomas Munzer. Niya dito na sa Alemania gihapon, Germany, nagsugod. So di gihapon maangko ng timaan nga nagsugod sa Jerusalem. By the way, unsa itong teksto sa Biblia na atong mabasa nga nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo nga dito sa Jerusalem, San Lucas 24:49. Lain pa kanang Anglican. Nagsugod na niya itong 1534. Pinagi ni Henry VIII dito sa England. By the way, ang istorya ani ni King Henry VIII mga suking tigpaminaw usama ni kanhigyod tigpanalipod sa kinibang tinuang Katoliko, no? Pinagi gyud sa yung espada. A defender of the Roman Catholic Church yun ta ni si King Henry VIII. Pero doon na siya gipangayo Santo Papa nga ang Santo Papa wala mohatag niya. Unsa man, kadtong bulagan niya ang asawa kay magigminyo siya glain. Wa mo sugot ang Santo Papa, mao nang unsa iyang gihimo? Ingon siya nga nganong di man mo sugot nga dako magkog natabang sa simbahan. Bulag ko maghimo kog ako. Muna nga sinuganan ni anang Church of England niadtong 1534 dito sa England. Di gihapon maangkon ang usa ka timaan nga nagsugod sa Jerusalem kanang Church of England nagsugod man gyud sa England.
Yan ang Anglican. Lain pa ang Mennonites niadtong 1536. Pinagi ni Menno Simons dito sa Switzerland. Yan di gyapon kay di man Jerusalem. Ang Calvinist niadtong 1555. Ang responsable nga natukod na mao si John Calvin. Dito gyapon sa Switzerland. So di gyapon mangkon bisan pa og dala-dala o ngalan ni Kristo. By the way, mga suking tigpaminaw, di man nato ikatingala gud nga sa atong panahon daghang magdala-dala sa ngalan ni Kristo aron nga madalatan nila, no, mapatuotan nila. Sa mapananglit sa atong mabasa sa kining Mateo 24, 4 ngadto sa 7, nga nagpasidaan si Kristo nga naay magdala-dala sa iyang ngalan pero magbantay ta. Pero atong ukbo ng Biblia, no, to be sure, o aron pud maklaro ninyo mga suking tigpaminaw. No? San Mateo, kapitulo 24, tutling 4 ngadto sa 5. Yeah. Mateo 24, 4 ngadto sa 5. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kay sa ako ngalan daghang tao ang moanhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ng malimbungan. Ang uban pagyud literalon pagyud nga maingon nga ang kunon nga sila kuno si Kristo. O kung ang uban pud maulaw nga moangkon nga sila si Kristo, ila na lang gamiton ang ngalan ni Kristo paghingalan sa ilang pundok. Para madanig yun nila mga tao kay gadala lagi sa ngalan. Muna nga, day na tutuhuan kung nagda sa ngalan. Kinanglan ilho nato diha pinagis mga timaan. Usas sa mga timaan sumatud nga iglesia nga kini nagsugod dito sa Jerusalem. Mga suking tigpaminaw. When we say iglesia gali o katawhan, pundok na an organization, a visible church. Now, sa San Mateo 5:14, mga suking tigpaminaw, giingon nga gitawag og syudad ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Nga matod pa ang syudad nga dili gayod matago nga natukod ya sa usa ka bungtod. Meaning, buti pasabot nga ang iglesyang gitukod ni Kristo lig-on kini ug makita kini kanunay sukad niya masugdi. Unya didto na sugdi sa Jerusalem. So atong pangitaon ang tinuhuan nga dili kay nagdahalang sa ngalan ni Kristo, kundi nagdaha usab sa mga timaan, tanang timaan sa matuod nga iglesia. Kay kana bitong kwarta bisag tanaw nimo na 100 peso bill pero wala diha ang mga timaan, outrightly automatically makaingon dayon ta nga kanang kwarta o sa ka fake bisan pag naay ngalan nga insakto. So ingon ana ang matuod nga iglesia dunay mga timaan. O ang atong isentro pag-ayo karon mga suking tigpaminaw kining kining pagkagikan sa Jerusalem. Unahon sa gyud nato ni ugma na ang full detalye gyud nato gyud sa nagkadaiya nga mga timaan sa matuod nga iglesia mga suking tigpaminaw. Okay. Ato sang basahaw ng laing tudling aron gyud magbantay batas atong panahon anang magdala-dala sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. San Mateo kapitulo 7 tudling 21 ngadto sa 23. Dili ang tanan nga magtuwag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuwa sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako Ginoo Ginoo dili ba sa imong ngalan nagsangyo man kami sa mensahe sa Dios ug pinagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro, no, maghimo pagalig milagro ni sila, no. Apan ako moingon unya kanila wala ako makailag kaninyo pahawag kamong mga magkasasala, no. Di man ining giingnan si Ginoo mga tao nga naghimo pog mga milagro. Himog mga milagro pero giingnan si Ginoo pahawag kamong mga kasasala. Unsa ka, no? Ngano kang gihinganlan sila makasasala, no? Nga unta nagsangyaw man pud sila sa ngalan ni Kristo ug naghimo pag mga milagro. Ako, I'm very sure siguro doon na instruction ng Ginoo nila nga wa nila tumana. Siguro ang instruction jud mao ang pagpasakop sa matuod jud o genuine jud nga iglesyang gitukod ni Kristo. Kay sa atong panahon karon daghan-daghan man gyud po nagtukod-tukod og iglesia nga gihinganlan sa ngalan ni Kristo pero walay mga timaan nga maikapakita nga makaingon ta nga kana tinuod o genuine. Mao na nga atong
discuss pag-ayo kining matuod nga iglesia nga nagsugod sa Jerusalem mga suking tigpaminaw. Ato sang diwasundong kaganina nga atong pag-share kaninyo sa atong research. Okay. Hubanan na to madayag dinhi kung kanusa nagsugod ang Calvinist. No, niadtong 1555. Unya ang responsable nga natukod na mao si John Calvin dito sa Switzerland. So dili Jerusalem. So dili ka da sa usa ka timaan nga nagsugod sa Jerusalem. Laing pundok nga nang gitawag na tog Presbyterian niadtong 1560. Ang responsable nga natukod na mao si John Knox nya dito sa Scotland. Dili gihapon Jerusalem. Kanang Congregational dito sa Holland pinagi ni Robert Brown dili gihapon. Ang Baptist, kanir bang Baptist daghan kay ni. Kining nasa reference nako kadtong sa 69 nga Baptist nagsugod. Dili gihapon no 33 AD di naga gyud ni kapasar no 69 good. Kadtong founder mao si John Smith. Dito sa Amsterdam. Yeah. Dili gihapon Jerusalem. Ang Dutch Reform no niadtong 1628 nga ang founder mao si Michaelis Jones dito sa New York. Nga di gyapon Jerusalem. Ang Congregationalist 1648 ang responsable nga natukod mao ang gitawag na tog Pilgrims and Puritans dito sa Massachusetts sa Amerika, no? Ang kanang gitawag na tog Quakers. Yeah. Niadtong 1649 ang responsable nga natukod mao si George Fox dito sa England. Dayon ang Amish 1693 Jacob Amman France at ulan ning diretsoon mga igsuon parang di kay ta malangan, no? Freemasons 1717 ang nagtukod Masons from four lodges. Yeah, London ang idiretso na lang dayto nato og asa dapit nagsugod, no? Para maka-save ta gamay og time. Okay. Ang Methodist nagsugod sa England. Dili gyapon, no? Ang Unitarian dito gyapon sa London. Ang Methodist Episcopal Baltimore. Episcopalian American Colonists di gyapon. United Brethren Maryland. Disciples of Christ Kentucky, America. Disciples of Christ, Kentucky, America. Thomas and Alexander Campbell. Yeah. Ang Mormon, New York. Methodist Protestant, United States. Church of Christ, katong dito sa gawas na found, no? Dili nang dili sa Pilipinas. Ang Church of Christ nga nagsugod niya itong 1836. So dili nagali kapasar kay dili man 33 AD kay ang kang Kristo 33 AD man, no? Church of Christ nga gitukod ni Warren Stone o Alexander Campbell dito sa Kentucky, America. Di gyapon. Ang Seventh-day Adventist nitong 1844 dito sa Washington. Ang patay-tagaan naman ni kayo. Ilang na ako nihot doon. Sige lang, kay mo man itong sentro karon ug asa nagsugod. Okay. Ang Salvation Army, ako na lang i-appeal og kanus nagsugod parang makumpleto day tour, no? So man nagdali-dali naman ta. Okay, hinahinay lang, no? Okay, madagmao niya ta. Okay, Salvation Army, no? 1865. Ang founder mo si William Booth dito sa London. Ang Holiness 1867. Dito sa United States. Ang Jehovah's Witnesses 1874. Ang founder si Charles Taze Russell, Pennsylvania, no? So di yun Jerusalem. Christian Science 1879. Founder Mary Baker Eddy. Location asa nag-start Boston, America. Walang yapon. Ang Church of God in Christ 1895. Ang responsable nga natukod various Churches of God dito sa Arkansas. Ang Church of Nazarene circa 1850 to 1900. Various religious bodies ang responsable nga natukod, no?
dito sa Pilot Point, Texas. Ang Pentecostal, 1901, Charles Parham, Topeka, Kansas, America. Aglipayan, 1902, by Gregorio Aglipay. Sa Pilipinas ni natukod, mga suking tigpaminaw, no? Actually, Katoliko magyudantaan no? Kaya ang responsable aning Juan Aglipayan, usaman kakanhi pare nga si Gregorio Aglipay. Hindi gihapon mahimong matinuod, kay diri man nagsugod sa Pilipinas. Samtang hanggang Kristo dito sa Jerusalem nagsugod. Yan. Ang Assemblies of God, 1914. Ang responsable nga nahugpong ng Assemblies of God kanang gitawag na to mga Pentecostalism. Yan dito ni sa Hot Springs, Arizona. Suba ni Arizona. Yeah. Ang Iglesia ni Cristo nga diri natukod sa Pilipinas nagsugod pinagi ni Felix Manalo. Now, wala makaingon ta ba nga mabasa sa Biblia ang pangalan pero dili mo qualify kung maghisgot o mga timaan. Nga naman, kay diri man nagsugod sa Pilipinas. Samtang ang Iglesia ni Cristo nga kanang mabasa sa Biblia, ito man sa Jerusalem nagsugod. Yeah. Ang Foursquare Gospel, 1917, by Amy Simple McPherson dito sa Los Angeles, California. United Church of Christ, 1961, Reformed and Congregationalist dito sa Philadelphia, Pennsylvania. Ang Calvary Chapel, 1965, Chuck Smith, Costa Mesa, California. United Methodist, 1968, Methodist and United Brethren dito sa Dallas, Texas, mga suking tigpaminaw. Kanang Born Again, 1970s yun na actually ng Born Again nag-start, no? Yeah, daghan kaya na sila. Gali ang responsable na gitawag na nato dito sa US o various religious bodies dito sa United States. Dito man yun na nagsugod-sugod ng Born Again. Ang Harvest Christian, 1972, Grey Glory, Riverside, California. Saddleback, 1982, Rick Warren dito gapon sa California. Non-denominational, 1990s, Warriors, tagkan kayo ning responsable aning non-denominational. Dito gini nagsugod sa United States. So diha lang, no? Kung naiwa na to may skuti din, wala na ako ma-appeal sa akong kinibang research. Unya, kining atong Katoliko nga tinuhuan mga suking tigpaminaw, muingon jud ko nga dapig-dapig ni, kay ako guro Katoliko ko. Pero ako yung siguroon nga kining akong dapig-dapig, mo tunong Diyos tinuod. Kaya kung mo-challenge mo ani, inyo kong i-scrutinize ani, okay, mo-atubang po ko. Ako gani ang konon, dapig-dapig ko ani, no? Kaya Katoliko man ko. Nagsugod yun dito sa Jerusalem, 33 AD, galing naabot lang sa Roma. Nabalhin lang ang sentro sa Roma. Atangin ninyo ang atong full discussion diri sa tulumanon. Kaya ato ning i-justify nga ang iglesia nga natukod ni Kristo sa Jerusalem niabot dito sa Thessalonica, Corinto, Roma. Dahil dito gid sa Roma nakagamot pag-ayo ang Christianity. Mao na nga ang sentro nabalhin dito sa Roma pangasuking tigpaminaw. Ay niabot dito sa diri sa Pilipinas, no? Gikan pa rin naabot pa sa Espanya, then naabot diri sa Pilipinas. Kay ang ruta gud sa matuod nga iglesia mga suking tigpaminaw ingon ani. Kung imong yung susihon ba, asa man nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo? Jerusalem. Dahil naabot sa Thessalonica, Corinto, unsa pa, mga kasikbit pa diha. Naabot sa Espanya, Roma. Naabot sa Pilipinas. Espanya, Pilipinas. Ang ubang tinuhuan, dili man ingon ana ang paghulagway. Gikan man sa Pilipinas, then naabot sa Roma, naabot sa Amerika. Na dili man na mao mga suking tigpaminaw. Kaya ang tinuod nga iglesia ang ruta gikan man sa Jerusalem, naabot sa ubang dapit, naabot sa Roma, Espanya, naabot sa Pilipinas. Samtang kining uban di yun nato ma-trace ug ingon ana mga suking tigpaminaw. Kaya ang Orthodox dito sa Constantinople, Lutheran Germany, Anabaptist Germany, England. Whereas ang Catholic Church masubay yun nato maganid yun pagbalik gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma ug mituyok sa tibuok kalibutan. By the way, mga suking tigpaminaw, kinapamantay panahon, atong hugtan pag-ayo ang laing timaan po sa matuod nga iglesia. Ang laing timaan sa matuod nga iglesia, kinahanglan susihon nato og asa na ang sentro. Asa na ang sentro sa matuod nga iglesia.
By the way, sa atong nahibaw-an gud mga suking tigpaminaw, kung asa gali nagsugod ang iglesia, malagmit dito pod ang sentro. For example, ang iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo, asa ang ilang sentro? Nasa Diris Pilipinas, nasa Diliman, kung ako masayop. Dayon ang Seventh-day Adventist, nagsugod dito sa Amerika, mao na ang ilang sentro tuwa po sa Amerika. Ang Saksi ni Uba, nagsugod dito sa Amerika, mao na ang ilang sentro tuwa po sa Amerika. Ang uban pa, no? Ang born again. Uban pa nga mga tinuhuan nga natukod ug asa gali natukod, malagme tuwa po dito ang sentro. Unya, ang iglesyang gitukod ni Kristo, asa man nagsugod dito sa Jerusalem. So supposed to be ang sentro kung ang kuntas matuod nga iglesia na sa Jerusalem. Mga suking tigpaminaw. Tigali mo ingon mo nga kanang inyo Katoliko, hindi po na tinuod kaya ang inyong sentro naman sa Roma. Samtang ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang sentro naman sa Jerusalem. Kay dito man nagsugod ang maong iglesia. Unsa may atong katubag na mga suking tigpaminaw? Well, atong basahon ang Mateo 21:43. Kay kung makasabot ta sa maong tudling, naay huna-huna si Kristo nga ibalhin niya ang sentro sa iyang iglesia. Og atong susihon pagayo ang Biblia og unsang dapita mabalhin ang sentro sa iglesia nga iyang gitukod. Kay lain man nga timaan pangasuking tigpaminaw sa matuod nga iglesia. Okay, basahon nato ang Mateo 21 tudling 43. Pangasuking tigpaminaw. Kay dunay napamulong si Kristo dinhi nga kinahanglan atong pamalandungan og ayon. Therefore say unto you, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation that bringing forth the fruits thereof. Ako mag-ingon kaninyo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og itugyan sa kanasod nga magmabungahon pag-ayo. By the way, ang atong gibasa nga version mao ang the King James. Hindi din mo makaingon nga self-serving ni kay hubad protestante ni. Translation ng Protestant kining King James. Matthew 21:43. Ang ingon ang Ginoo nga ang akong gikarian pagakuhaon gikan kaninyo dinha sa Jerusalem og igatugyan sa kanasod nga magmabungahon bag-ayo. Unsa may but pasabot ani nga ang gingharian isangyaw lang sa usa ka nasod? O unsa may iyang but pasabot ani nga ang center kay imbis Jerusalem ibalhin niya ngadto sa laing dapit. Ngano ba? Tungod kay kung atong susihon ni pag-ayo ning kapituluha mga suking tigpaminaw, si Kristo medyo kung sa tinawhanon pa nga pagkaistorya, medyo nahinawaing siya. Kay nag-ingon siya, didto ako sa mga ako apan ang mga ako wala madawat kanako. Bori pasabot ang iyang mga kadugo. Ang iyang mga kadugo nga parehas niyag panit unta pero daghang wala motuo niya. Sa Jerusalem diin nasugdi niya ang iglesia apan daghang mga badlungon. Daghan ang wala modawat niya. Mao nang nakapamulong siya niini. Ingnon ko kamo nga akong gingharian pagakuhaon gikan kaninyo og igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pag-ayo. Na unsa mang nasura? Mga suking tigpaminaw. Unsang nasura nga buot balhinan ni Kristo ang sentro sa iyang iglesia. Mga suking tigpaminaw. Ato sang sabton o makakuha tag ideya dinhi sa Buhat 2:39 og asa ni siya nga dapit kung magsugod ta sa Jerusalem. Buhat 2:39 mga suking tigpaminaw. Gingon, kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga atua sa layo. Tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios naghisgot og far place o layo nga dapit mga suking tigpaminaw. Ug unsa maning dapita gayod? Unsa man ang mga tao nga nanimuyo na ining dapita mga suking tigpaminaw? Na dinhi sa Buhat 22 tudling 21 atong mabasa nga ang mga nanimuyo sa maong dapit mao ang mga Gentiles kun mga Hintil. Okay, 22:21 sa Buhat. Okay, atong basahon. Ug ang Ginoo mingon kanako, lakaw na kay padtuon ko ikaw sa layong dapit ngadto sa mga dili Hudeyo kun mga Hintil. Sa to pa ang layo nga dapit nga kisgutan
ang mga nanimuyo mga Gentiles o mga Hintil. Asa man yun aron maklaro gid ba nga ang dapit layo ni siya sa Jerusalem dahil mga dili Hudeo ang nanimuyo. Unsa man yun ang dapita? Atong basahon ang 23:11 sa buhat mga suking tigpaminaw. Niyan ang pagagabii ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og maingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Si mga suking tigpaminaw, naghisgot diri si Kristo ngadto kang Pablo og Jerusalem. Diin didto gyud nag-start, nagsugod ang iglesia, pero naghisgot siya laing dapit. Ningon siya, Pablo, maingon nga nagsaksi ka diri sa Jerusalem. Kaya dito manggod nagsugod ang iglesia. Pero niingon si Kristo, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Take note mga suking tigpaminaw. Sa kadaghang dapit, dinhin ining tekstuha ang gi-specialize pag-ayo ni Kristo mao ang Roma. Di ba niya? Ang Roma gyud iya yung gi-specialan. Gani kini nabanaw na si Kristo. Tuwa na sa langit ani mga suking tigpaminaw. Tuwa na siya sa langit, nag-usap ka, pananahon ka ni, ngayon giingnan si Pablo nga, Pablo, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Nganong wa man diri maghisgot og Tesalonica, Antioquia, kadaghan man unta ning naabtan sa iglesia. Nganong gi-spesyalan ramang gyud og sulti si Pablo sa Ginoo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma, kay daan namang nag-ingon siya sa Mateo 21:43 nga ang akong gingharian pagakwaon gikan kaninyo diya sa Jerusalem ug igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pagayo. Na siyang unahuna nga ang sentro mabalhin sa laing nasod kay didto unta sa Jerusalem, pero sa Jerusalem wa man kay magmabungahon kay daghan man ang wala motuo niya. Munang gusto siya nga ipalhin sa laing nasod nga magmabungahon pag-ayo, bisan pa sa daghang mga pagsulay apan mutubo pag-ayo ang iglesia, didto niya ibalhin. Then iyang giklaro dinhi sa buhat 23:11 nga didto sa Roma ug mutakdo gayod sa buhat 22:21 nga ang mga taong nanimuyo mga Gentiles kon mga dili Hudeo. Kay ug maingon ta nga ang Roma unsa man ang lugar na sa mga Gentiles. Although dunay mga Hudeo apan dili na lugar sa mga Hudeo, lugar na sa mga Gentiles o mga Hintil, mga suking tigpaminaw. Gani sa dihang wala pa masulod jud ang Roma sa Christianity na puno sa kahugawan. Mopod ang gusto sa Ginoo ba nga ang Roma god niadtong panahon na sa unang siglo hugaw kayo, pagano nga nasod, pagano nga dapit, maupod nga gusto ni Kristo iyag yung pamatud-an ba nga madaugo ng iyang iglesia kay siya god may founder. Muna nga gusto niya nga ipaabot dito sa Roma o iya yung ipaklaro pamatud-an nga bisan pa sa dapit sa lugar sa mga pagano didto magmadaugon pagayo ang iglesia kay gusto niya nga didto mabalhin ang sentro sa maong iglesia. Ang pangutana, mga suking tigpaminaw, natuman ba dito sa Roma? Nga pag-abot nila sa Roma nagmadaugon pag-ayo ang Christianity bisan pa sa dagko kay mga kakulian o mga panglutos mga suking tigpaminaw. Ang Biblia mutudlo nato nga bisan pa sa nagkadaiyang pagsulay pag-abot sa Roma, gilutos sa Imperyong Romano. Pinagi ni Emperador Nero mga suking tigpaminaw. Bisan pa sa mga panglutos apan ang iglesia nagmadaugon kay nagpadayo ng iyang pagkaylap. Ani basahon nato ang Roma kapitulo 1 tudling 6 ngadto sa 9 utso mga suking tigpaminaw. Matud pa ni San Pablo, lakip kamo nga nasa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesucristo, busa gisultihan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan untag kamo grasya ug kalinaw sa Dios ngatong Amahan ug sa Ginoong Jesucristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan kay nasangya tibok kalibutan ang inyong pagtuo. So, kung moingon ta nga natuman ba ang giingon ni Kristo nga dito sa nasod nga balhinan sa sentro sa iyang iglesia, nasod nga magmabungahon pag-ayo,
natuman. Ngano ba? Naingon si Kristos mga taga Roma. Sultihan ko kamong tanan diya sa Roma. Nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong ngayang gatawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios ngadto nga mahanog sa Ginoong Jesucristo. Unas tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Jesucristo alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw tibuok kalibutan ang inyong pagtuo sa laing pagkapamulong sa kombinasyon sa Grego kinat sila. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Ang laing termino ani mga suking tigpaminaw kay nakatoliko ang inyong pagtuo, meaning nasangyaw sa tibuok kalibutan. Kay but pasabot ganun ang katoliko, nasangyaw o lukop sa tibuok kalibutan o universal. May katoliko ang atong pagtuo, ang inyong pagtuo kay nilukop mas tibuok kalibutan. Mo may meaning nga ng Catholic, universal. So, mao na mga suking tigpaminaw. Nga natuman gyud dito sa Roma ug mao na nga naklaro gyud nato nga ang sentro karon sa matuod nga iglesia ana sa Roma. Lain na siyang timaan sa matuod nga iglesia. Mo bitaw nga gibutang diya sa descriptive name sa simbahan, Iglesia Katolika Apostolika Romana, buti pasabot nga ang sentro na sa Roma. So, kung ang atong iglesia ang sentro dili Roma, so dili kapasar sa laing timaan nga ang sentro na sa Roma. Kay sa atong panahon ron mga suking tigpaminaw, matag relihiyon na ay sentro. Susiho nato og asa ang sentro sa matuod nga iglesia ni Kristo. Imbes Jerusalem, gusto ni Kristo ibalhin og iyang giklaro nga mao ang Roma sa iyang pamulong ngadto ni Pablo og natuman gayud mga suking tigpaminaw. Kay ang saad niya ang iyang gingon, ang akong gingharian pagakuhaon gikan kaninyo og igatugyan sa kanasod nga magmabungahon pag-ayo. Sa to pa, nasod nga very fruitful ang iyang gingharian. Kay sa Jerusalem wala man kay daghan mga mudawat niya. Nya natuman man sa Roma, sumala sa itong gibasa sa Roma 1:6 ngadto sa 8. Gani ang world history mga suking tigpaminaw mo admiter po. Mayngon lang, dili lang kay Biblia mo'y nagpamatuod ana mga suking tigpaminaw. Mismo ang asa na ba ito akong usak ka outline? Okay, dito. Mismo ang history, ang ancient and medieval history, page 236 mga suking tigpaminaw. Matud pa, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Kung sabihin niya pa, yan na ang iglesyang gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaugong pagkaylap sa Romanhong Imperyo bisan pas mga dagko kayong mga kakulian, mga suking tigpaminaw. So bisan ang history, no? Ancient and medieval history mutakdo gayod sa Roma Kapitulo 1 nga nagmadaugon pag-ayo ang iglesia didto sa Roma bisan kini ginalutos. Gina-persecute pinagi sa banggiitang paganong emperador nga mao si Emperador Nero, mga suking tigpaminaw. So natuman mao nga ang sentro natuman pod nga Roma na. Ug unsang tinuan na karon nga ang sentro na sa Roma. Mangutana ko kaninyo mga suking tigpaminaw. Asa naman tong kanang mubarog nga basta ang ngalan mabasa sa Biblia tinuod na. Nga ang usas timaan nagsugod Jerusalem. Laing timaan ang sentro naa na sa Roma. Unsa mang tinuan na ron nga ang sentro naa na sa Roma. Pagasuking tigpaminaw. Well, way lain, klaro kayo. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. By the way, napamantay panahon, ang dako gug kayang issue god sa atong panahon karon mga suking tigpaminaw. Ngano man nga giilisdan man ang pangalan Iglesia ni Kristo o Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mo man kanay tinuod. By the way, mga suking tigpaminaw, kanagong moingon tag Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na siya personal name of the church. Kaya ang tinuod ang iglesyang gitukod ni Kristo daghan kay katawagan. Not only one. Dili lang kay Iglesia ni Kristo. Kung basahon nato ang 2 Corinto Kapitulo 1 tudling 1, ang iglesia
gitawag og iglesia sa Dios. Sa Roma 16:16, ang iglesia gitawag og iglesia ni Kristo. Sa King James Version, sa 1 Corinto 14:33, gitawag og Churches of the Saints, iglesia sa mga balaan. Sa Buhat 13:1, kay naabot man pud sa Antioquia, gitawag og iglesia sa Antioquia. Sa John 3:3-5, ang mga sakop o ang grupo gitawag pog mga natao pag-usab o born again. Kato pa, ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang gitawhan nga gitukod ni Kristo, mga suging tigpaminaw, daghan kayo ngan kung basahon nato ang Biblia. Di lang kay usa. Kay wala man maggama ang atong Ginoo og official name of the church nga usa ra gyud ngalan, mga suking tigpaminaw. Gani kanang pag-ingon nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, kang pulong man ni San Pablo. Wala manggali gyud tay mabasa nga giingnan si Pablo ni Kristo nga, oy, kining akong relihiyon na nganli ni iglesia sa Dios, nganli po ni iglesia ni Kristo. Wala gali mag-ingon si Kristo ana. Buot-buot ra na ni Pablo, husto man pod. Kaya nganong niingon siya iglesia sa Dios, kay iya man gyud sa Dios. Nganong niingon siya nga iglesia ni Kristo, tungod kay iya man gyud pod ni Kristo. Iglesia sa mga balaan, kay ang mga sakop balaan, kay nagmatinumanon. Pera lang po mga magmatinumanon. Kinahanglan po'y wala magmatinumanon. Tungod pod kay ang nagtukod balaan. Mo nang gitawag pog iglesia sa mga balaan. So, mga suking tigpaminaw, ang iglesyang gitukod ni Kristo daghan kay katawagan. Unya, ang pagtawag na ay kanang matawag na tog personal name, napoy kanang descriptive name. Kanang moingon tag iglesia sa mga balaan, kanang ngalana matawag na to nag-descriptive name, pangalan nga naglarawan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Di na siya personal name. So, kung baga tanaw na to ang Biblia, duhara ka pagtawag sa iglesia, either descriptive name o personal name. Kung moingon galitag, unsa may personal name of the church? Mo lang moingon tag iglesia ni Kristo. Unsa may descriptive name of the church? Daghan. Iglesia sa mga balaan, iglesia sa mga hintil, kay daghang nakabig. Kana pong pag-ingon natog Iglesia Katolika Apostolika Romana, descriptive name of the church na mga suking tigpaminaw, dili na personal name of the church. By the way, atangin ninyo ugma, kay atong idetalye pag-ayon ning mahitungod sa pangalan na gitukod ni Kristo nga iglesia pangasuking tigpaminaw. Kay daghan pa kay tang tukiunon diri, may labot na niana. Okay, sanglit tapikin naman atong panahon. Sa di pa gyud hingpit mo tapos ayabi ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network or EWTN, no? O gusab ang mga websites sama sa catholic.com o ewtn.com. Okay, ang atong cellphone number 0918-254-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Ato na nga tapuson pinagis pagpasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubus nga igsuon sa mong tulumanon, woman I love, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Muingon, hang dudugma pohon sa mga oras of kistasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.